Mga classmate, good morning. Welcome to my vlog, John Carpinterong Bisaya. Please subscribe my YouTube channel. Salamat. 4 days na namo karon mga classmate. Diri sa akong sideline nga pader. Akong ipakita sa inyo mga classmate og giunsa ako pagpile nga straight ang akong pile. Gikan ring nga block mga classmate, paingon dito sa tumoy 30 meters. Amo ni nahuman namo sa tulo ka adlaw mga classmate. Gikan pagkalot hantud pagpiling. Pero wala pa sa mga poste. Ako ipakita sa inyo mga classmate nga straight gyud akong piling. Katong bago pa nga tuon og mason carpenter, kini gamit kini ni mga classmate. Kini akong itulo sa inyo karon. Akini sa mga classmate 30 meters. Makita ra to dito sa tumoy. Gikan diri nga straight gyud siya kayo. Wala gyud siya mohiwi. Ang akong gihimo mga classmate 30 meters man ni ako siyang gitunga. Gibutangan ako sa butterboard diri sa tunga. Diri sa ikaapat nga block. Kada block anay mga classmate 4 meters. Diri na ako sa gibutang butterboard mga classmate diri sa center. Kung ako sa gitson og nylon mga classmate, di kan dito paingon dito sa 30 meters. Muduyan na ang nylon. Muduyan po datong pile. Diri may mag-pile karon. Ako gaypo sang gibutangan og butterboard sa center para ma-continue ang makalot dito paingon sa pikas poste. Ay ngani ra mga classmate, ingani ba akong gibuhat dito sa pikas. Ako ipakita sa inyo mga classmate kung saan sa pagpile nga dili mahiwi atong piling. Kinahanglan og mag-pile tag hollow block mga classmate. Dili na to idikit ang nylon diri sa hollow blocks. Kay kadugayan na tong dikit-dikit ana mga classmate. Pag abot ato sa tunga, dito na siya makadiferensya. Ingana ra mga classmate to ato siyang distansyahan og gamay. Continue na niya ang distansya mga classmate hantod pataas. Ang akong setting sa hollow block mga classmate 8 inches kay kining hollow block 7 inches ra. 1 inch ang iyang setting. Ay nga to ra mga classmate, di gyud na to idikit ang nylon sa hollow blocks para di mo diferensya atong piling. Kinahanglan mga classmate atong hollow blocks ug atong nylon nakalibil gid siya para di mo bahada subida atong piling. Kinahanglan mga classmate kini atong verticals naka straight gyud siya daan. Kung hiwi ni sa mga classmate, mo pa day makaingon nga mahiwi itong piling. Kay pag tuloy na to ani, matandog ang atong giuna nga gipile. Kinahanglan dili gyud magtakilid ng atong verticals. Naka straight siya daan. Kinahanglan mga classmate ang atong verticals 60 cm ay ang distansya. Kada tulo ka layer mga classmate, yun na to kalita o horizontal. Kaya mo ginay pinaka-importante. Ay nga to ra mga classmate, kinahanglan straight gid atong mga verticals para dili na to matandog ang verticals. Kaya mo na usa nga mahiwi atong piling. Kinahanglan mga classmate ang atong butterboard perfect gyud siya nga tuntunado. Kay mao gani sa pinakamin nga guide.
ang butterbird. Ikaw itong halang. Kinahalang limpyo gud atong agi mga classmate. Ana mo na tog limpyo. Kini mga setting nga nanubra. Ay nga na rin pagpile sa hollow block mga classmate. Dili gyud na to idikit ang nylon diya sa hollow blocks. Para straight gyud na tong agi. Katong bago pang gato ng Masan Carpenter. Hinaot nga na ako'y gamay nga tips nga gihatag sa inyo. Adire ko to mga classmate. Paki-subscribe lang. Salamat. Thank you.